every Tuesday. That's the whole point of the training. Okay, we have Is that you train the authorized. So that there's the issue in Is it called Regional Director of the Bureau of Internal? Today we have at least 5 guests, and 2 of the guests come from the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. One is handling operations of LTFRB 7 every day. Please help me welcome the Chief Transport Development Officer, Honorable Ray Elnar. Sir. And our second guest is a lawyer. He handles several cases at LTFRB 7. He is the legal officer of LTFRB 7. Please help me welcome Attorney Edwin Antepuesto. Yes, sir. Taparon ng LTFRB. Now, our third and fourth guests are from the Transport Network Vehicle Service, TNVS. I think daghan pa na itong mahibaw ani. But kung ako'y musabot, mura na siya networking, mura grab ba nga gusto kag taxi, imong i-sud sa ilang line, motawag kag taxi, and then anhaon ka mo na Transport Network Vehicle Service, which is also under LTFRB. And now, please help me welcome Sir Wes Rivera and Rolly Isugan from TNVS community. Yes, sir. And our fifth guest is Mr. Richard Alpahura, who will talk about the World Peace Day. Okay, dita maglangan atong pangayuan og opening statement sa atong mga guest, starting from Attorney Edwin Antepuesto. Attorney? Good morning, Selel. Good morning, natong tanan. On behalf of Director Eduardo Montealto Jr., we'd like to thank you for inviting us to be here with you today. It's our privilege to be here. Thank you very much. Thank you, Attorney. Si Sir Ray Elnar. May buntag sa tanan, sa introduce ni Sir Eli. I'm Rinaldo. I'm almost 30 years in LTFRB. Wow. Thank you. Parihata, sir. I am more than 31 years with Sunstar Cebu. Okay, arita ni Sir Rolly Isugan. May puntag na tanan. In behalf of TNBS Cebu, I am Rolly Isugan, and I am a Philippine Army Reservist. Okay, si Mr. Wes Rivera. Good morning sa tanan. Salamat, sir, sa avenue na madiscuss na mo ang concern on behalf of the TNVS community. Salamat. Kay kang Mr. Richard Alpahura. Richard Alpahura, President sa Interfaith Preachers and Educators Advocacy for Cultural Enlightenment. Good morning. Okay, balik ta sa atong mga guest gikan sa LTFRB. Akong question, unsa nay status sa modernization program of public utility vehicles or PUVs, considering that there is a deadline June 30, 2020. Either yung duha, sir. Kamon duha. Okay. So far we have last week launching ta sa almost 300 units sa mga under sa atong POV modernization, and as of now we are conducting several surveys of routes in Region 7 para ta maka-open og daghang pang mga ruta. In fact, we are encouraging some part of our POV modernization is to consolidate all single operator. Deadline for the consolidation is on June 2020. Okay. That's all.
Attorney Antopisto, doon na ba yung mga complaints regarding modernization? Ang Council LA kanang manggong atong dako kayo ang programa continuing mangguning POV modernization. Wala naman ni pasabot nga ang sakyanan ray i-modernize, but even the system, even kaning pag-consolidate, pag-strengthen sa mga POV stakeholders, this is a combination really nga ongoing na for the past couple of years niya. When it comes to transition, of course maka-expect yun ta nga og transition doon na gyud tay masugatan nga mga concerns, pero example kaning mga atong ma-encounter kaning even sa kaning consolidation, wa maanad ang mga individual operators pag unsa ning cooperative, sir, unsa ning pag-organize into corporation, sa sana, but ongoing ni siya, naatay mga deadline, but sige matag-assist pod nga eventually we can comply with all of this. Nga kanipong mga concerns pod sa mga stakeholders PUJ nga attorney kaning murag mahal man ang kanang mga bag-ong nga mga units, mao sa na yung mga usual nato, but mao sa nang atong tumong og naay ma-organize sila, maybe ang atong tumong easier ang access sa financial nga assistance. So kaning mga programa mga nag-link ni siya, so dili siya isolated, but all of these are geared towards addressing each and every concern sa total package of modernization. So daghan patag kuan gid Sir Eli, but hopefully ato gining kuan gid mo successful gid ni kay dako man sa gayon ni siya tabang sa ato tanan. Thank you very much. Pila man gyud ang tanang POVs in Central Visayas? Is it true that there are 250,000 units? In Central Visayas, there are more or less 40,000 units, including TH. That TH, truck for hire, is also a public utility vehicle. The estimate of Director Montiel is 34, which exclude maybe of the TH. Including TH, there are more or less 40,000 units. I see. So, kining more than 40,000 POVs in the Visayas, nag-include na ning taxi, jeepney, and buses? Paggamit ang public utility vehicle, it includes tanan, bus, PUJ, PhilCap, tourist transport, TNVS, tourist, mga school transport, shuttle service, dagan na siya. Now, doon naman ko yung pangutana, Sir Ray and Attorney Antopisto nga unsaon kuno pag pangutang nga makapalit og bag-ong units, considering that most of the existing operators today walay kwarta pero doon na sila yung mga daan nga units nga mudagan pa. Unsaon man na siya? Under sa Omnibus Franchising Guidelines, ibutang dito nga ang operator pwede doon ay assistance ang gihatag ng gobyerno nga 5% assistance gihatag sa gobyerno. Sa to, in other words, kung ang unit is magkantidad og 1.6 or 1.5% na igo na siya i-down. Unya ang unit pero nga gobyerno ang mubayan. Gobyerno as far as Omnibus Franchising Guidelines concerned, ato dito. Pero kining units po sa operator, doon na po'y accredited nga buyer sa ilang surplus, additional sa investment, palitong po to siya. Pero ang nakakuha na kay ang unit sa operator nga under na dito sa scrap, di na to pwede niya ibaligya og lain kay kuha na siya sa LTO, marag i-blacklist na siya sa LTO. Gubon na lang ito. Di Di na to pagkatayang batong. Dili na siya. So, pila may palit? Will the government pay any unit para na? Sa kuha na pa, walay standard rate ang gobyerno palit sa gobyerno sa unit. Dana na din na sa accredited nga kanay scrap buyer. I Sila see. na mo. Kay niingon manggod si Benjamin Ryan Yu, ang chairman si Citrasco nga doon ako na-offer ang gobyerno nga they will buy 80,000 pesos per unit. Unya sila pa'y mo destroy, unya sila pa'y magpatimbang, ila na ang process. Basig asana ni ang info gikan na, hindi mas mayo. Kaysa kuha lang paliton raw 20,000, 40,000 na sa scrap. Kuha na 80,000, well and good. Bitaw, no? Pero kining June 30, 2020 deadline, is that doable? Considering
niingon sila nga ang pag-order ko og bag-o nga mga units, it will take 75 days to deliver at least 10 units. As far as the omnibus franchising guidelines is concerned, we have the deadline of June 2020 and cannot dili ko makakaon ma-extend pa ba na siya. But as far hangtong June 2020 na siya. At least abton yun. In fact, dahil mga when manufacturing sa opisina, nangita sila standard nga kanang sukod na. Tingay magsugod na sila manufacture tingal kay balo sila nga omnibus franchising guidelines kinang modernization madayon gyud ni siya. I see. So, the deadline will stay and it's up to the LTFRB and DOTR authorities to tanaw pag-determine kung angay ba i-extend o dili. Mao tingali no. Oh. Ala na siya si LA kay we also have to remember that ang kaning PUV modernization did not just happen this year but if we remember katong DOTR nga issuance katong 2017 June so 2017 so it's been like going pila mo 2017 2018 2019 so between now and 2020 basig magtulo na ka tuig so continuing gyud siya nga kuan usahay sa ligipod nga og layo pa murag hinay sa taog kuan og layo pa nya ako among mabantayan sa opisina pod example lang really kanang pag-consolidate katong taas pa nga panahon medyo luag sa dang compliance but pag abot naghapit ang deadline dito kaguliyang na pod so mo sa datong makita nga kuan. It's ironic kay 3 years good ang transition period. Transition exactly so maka-anticipate pod ta nga daghan pod nga medyo hapit na sunod buwan tinud-o na taan so magkabuang na but kana ang preparation lang pod so it's part of the challenge that we confront ana nga kuan. Thank you. I see. Okay, karon tatawd atong balikan si Mr. Riel Nar and Attorney Edwin Antopuesto atong kuhaan og pamahayag sa ilang mga concern sa TNVS community. Ilabi na ni Mr. Rolly Isugan ani Mr. Wes Rivera. Bisag kinsan yon duha. What are your concerns? May buntag na itong tanan pag-usab, attorney, sir. Ang amo lang karon isip murag franchisee or member mi sa Grab. Naamang ko'y gawas na statement na 1,500 ra ang gialaw sa Metro Cebu. Kanya sa 1,500 600 to 750 ra matod ni Director Monte Alto ang natagaan og PA or CPC. So base pod sa kwintada sa uban na grupo bisan ako glibog po ko og tinuod ba nga 3,000 kapin ang nagdagan nga nasa TNVS. So kung pananglitan maabot na nga kanang patuman gina ang 1,500 i-allow sa LTFRB so mag-unsa naman ang uban ana attorney nga sobra sa 1,500. Ato ipatubag daan Attorney Antopuesto or ni Boss Riernal. Thank you sir. Sakto na sir nga naatay quota nga gihatag ang Cebu sa ang Region 7. Ang atong quota as of now is 1,500. Mao nay ongoing karon nga among gi-expedite ang hearing sa prangkisa. Ana katong na-mention ingon nimo nga ingos director nga natagaan nag provisional authority ang I think 600 700. But sa una pa man na niya sig i-renew man na siya. Ya mo na atong gi-expedite ang hearing mahuman ng 1,500 kay after ana manggod we are in a position to assess whether dako pa jung kuwang or kuan pa but I personally have noticed also kay ako usamang ko sa nag-hearing gud sa application nga daghan sa kayong mga aplikante nga di mo tunga during the hearing. Why kuan to not to mention na pa uban interesado kay daghan sad pero in fact just recently we dismissed about 200 plus applications kay mutunga niya kisa may kuan in fact nag-publish bagan imi sa newspaper para pagkuan na to
maybe wala na sila continue but daghan sa kayong interesado but wala ang ma-appeal sa katong primero siguro nga batch katong 1,500. Maybe mo siguro na reality nga daghan ang kuha na appeal sa katong primero nga kuan, but we are finalizing in fact gahapon nagka-streaming director Monte Alto nga we are finalizing sa katong pag-dispose atong 1,500 so that we will be in a position to assess nya kaning number nga you say kaning quota di man pod ni written on stone. In fact, even Manila, nag-increase na po sila 10,000. So, wala po siguro. In fact, we are all aware nga di man po ta kaingon nga kana lansa na gina forever. So, there is an opportunity. But of course, pwede ra mo pong makita man po na mo kan, but ang amo lang pong concern, even the director nga ato sang humanon ang gi-allocate sa ato kay we are not in a position to ask for more when in fact we have not yet finished the 1,500. In fact, nagkastorya ko sa kuan hipi sa itong grab pod nga TNBS. Nagpatabang pod may nga ma-comply pod ang tanang dokumento para the sooner na mo mahuman ang 1,500, the sooner may maka of course og naamoy request nga gusto pod ninyong ipadangat sa Manila nga with our recommendation at least masayon sa damo kay nahuman na ang katong among allocated nga 1,500. I think kana siguro but the point is that ang amo we try to help as much as we can dili ta adverse diri ka kuan ang atong linkage na lipay may kay naman gitay avenue nga kuan avenue nga magkastoryata para ang concern sa tanang stakeholders ma-address ka nato. Thank you very much. Now, what are the requirements for an applicant for TNVS ma-approve ang iyang application? What are the requirements? Ang generally lang Sir Eli, mo ni mga daghan tag mga requirements but basically parihara sa tanang mga application sa prangkisa. There are 3 things that we have to consider like basic lang kanya. Let me just summarize kaning proof of citizenship, proof of financial capacity and public interest. Nya mo ni ang tanang mga supporting documents mag-prove aning mga basic nga imong i-prove sa citizenship, financial capability ug public interest. Naatay mga checklist diri like example kaning of course mo submit kag application, birth certificate, mga proof sa imong nakay grahe, nakay financial capacity at least 50,000 naman ang gi-require pod nga bank statement sa kanang TNBS ug nakay kuan nya ang maximum ra pod sa under our existing guidelines dili pod mudaghan kay tanan at least ang limit tulo ra pod ka book nga sakyanan og usa ka katawo. Di pod ingon nga og usa ka katawo mga apply sa kag fleet imuha. So pagkakaron gilimitahan pod ang kuan og usa ka tawo ma-apply tulo ka unit niya. Example lang nako i-mention din nagdama gyud ni si Risa kuan kaning i-publish pod ang application, may issue notice of hearing, i-publish siya 5 days before the hearing. Let's say mag-hearing tag issue notice July 30. So at least before July 25 na siya na-publish siya ang kuan ang publication sa notice of hearing. Yeah, kaning location sa garahe, kaning BIR pod nga registration. Yeah, kaning kuan pod daghan pod ring kaning NBI clearance sa driver. Yeah, these are just some of the kuan nga I think more magini sa una ma-comply ra magyapon ni og kuan. Sa to pa og tulo ka units, tulo ka drivers pod, tulo ka NBI. Oh, exactly nga kuan. Nya ang nahitabo man gud ni Israeli like ako nakasinati ko isip hearing officer say maka-schedule ko nya ma-appear ang lawyer sa party nya dili makompleto. Nya mo nang sometimes ma-reset nako so ma-add og time na pod ug dili makompleto during the hearing schedule. But dili pod nato basta-basta i-dismiss kay kami di ba lalim pod ning mga papel lagi i-comply ninyo i-dismiss lang. So kami we also give consideration nga ma-comply siya kay daghan pod siyang papel. Di man po siya. Maybe we can advise to the applicants to comply first all the requirements before nga maabot ang hearing. Oh, exactly. Mo gid na siyang kuan. Kami mo advise mi sa ilang abogado. Ana, for say nagyoy mga kuan makuwangan. Ang uban di gyud mo tungagan during the hearing. But of course daghan sa dang mutunga. And hopefully nagkastorya mi gahapon sa tong official sa Grab pod. Kay daghan pod sila nga sad mang tungang uban ning nga in the coming amoning intensify para ang atong intention kaning 1,005 ato gining humanon og i-fast track gid ni mao say marching order ni director kay
o gusto ta nga na adjustment nga og tanaw gyud natong maingon nga kuwangan ba gyud ana, at least we can move on after finishing what is presently the quota of Region 7. Ana lang atong kan. Now, arita ni Mr. Luis Rivera, unsa may kuan gyud? Unsa explanation nato sa atong operation nga pwedeng mag-convince nato ang LTFRB to approve all your applications? Una sa tanan, Sir Eli, good morning, attorney, good morning. Ang concern na mo diri sa TNVS community is the additional requirements na gihatag before me ni-apply. Let me bring you back sa among panahon when we first started sa TNVS way back 2016. Now, when we started, ang mga TNCs, wala mag-require na mo og kaning mga DTI, kaning uban requirements diha. Ang ilan ang gikuan na mo was your professional driver's license as well as your ORCR sa imong sakyanan. Now, once na ma-comply na nimo, they will activate you. Coming into 2017, doon na there was a stoppage sa kanang accept og mga bag-ong TNVS pag 2017, at I think it was July 2017. Now, that was in order for legislation kay nisugod naman ang LTFRB og kuan ato. So coming from then on nangayon ang LTFRB og mga requirements. Now, as far as the TNVS community is concerned, we have no problem on legislation. What mostly concerns us is mga additional requirements. For example, sa way back in 2018, kaning dashcam o kaning GPS was not part of the requirements, and yet karon it is already part of, which is i-question na mo ngano man nga pangayuan pa man mi og GPS when in fact the app itself has already a built-in GPS. Second, gitubag na siya sa katong last na mo na forum dito sa radio station o sa radio program na it is part sa kanang guidelines of a public utility service. Now, the question that we have na sad sunod is there a definition na by law on what TNVS is? Kay lisod masag kay mosulti mo nga we are public na it has not been defined by law yet. Second is musulti sa ka, as far as we are concerned, as far as we know, we are still a public service. So mo na siya, Sir Eli. Atong ipatubag dayon ni Attorney Antopisto kay labong bago pa. Dito Thank you. makalimot. Thank you, Sir Eli. Ang sakto na nga naka-file katong 2016 pa, but sama sa na-mention ako ganina nga pag 2017 na yung mga subsequent issuance sa modernization katong PUB-MB niya. Katong PUB modernization, appeal man ang TNBS, wa man ma-exempted ang TNBS, so dili man siya ingon exempted siya sa i-compare sa uban. So katong mga ingon nga gadgets, katong mga sa patong mga gadgets sa technical na sa kuan nilang Ray, dili man exempted ang TNBS sa katong PUB modernization, and one of which requires katong mga installation of mga gadgets. Wala pa na siya pag 2016 pag-file. Nya ako sang i-mention nga if you will recall katong pag 2016 kinahanglan yung moagi ang aplikante sa TNVS company, let's say for example Uber and Grab, but I don't know, but we also notice nga lately giusab na ang situation kay ni-mention man ko ni Sir Dre nga daghan sa kayog resita ang kuan sa LA katong Grab, daghan sa kuan nga sometimes dili mag-reconcile sa LTFRB. That's a reality before, but kinahanglan maging moagi ang aplikante sa una, but there was an amendment nga di na kinahanglan ang aplikante technically nga mo mag-guide gyud nga kinahanglan gyud sila accreditation sa, let's say for example Grab or Uber, una sila maka-apply.
Kaya ang usa ka aplikante, technically maka-apply siya but di siya limited sa usa lang ka application. Pwede siyang murabag common supply base na siya. Ug naamoy prangkisa ng TNVS nga kuan, you can tap with unsa available karon diri, Grab ug napatong sapay you have ana, that's the existing diferensya siya sa una. Sa una og dili ka mo agig accreditation, kinahanglan mo tong accreditation, so mo tong listahan siguro sa sir mao ni ana nya dili kuan, but usa sa among gihimo na karong bag-o event karong bag-o lang naka-attend jud og hearing, naka-attend jud og meeting sa kaning TNVS pod. Among ginan nga unsa may gi-require ninyo sa inyong mga aplikante dai kaning Grab. Gitagaan mi nila inko gahapon, even as late as gahapon Sir Eli, gi pangayoan ni director yun ang Grab kung sa may gipangay ninyo kay among tan-awon og mo reconcile because mo parawa na tay ingon nga kaning exactly kaning gisulti ni sir nga sig na kuwang ana. So even gahapon personal kong nakadungog yun. In fact nagipa-appeal ko, gipatawag ko sa meeting nga naamo ko kuan nga kuwangan. So I anticipate nga di na ni mahitabo kay dito na gyud gikan nila niya among gi-reconcile nga matakdo na gyud ang gipangayo. So in the coming months hopefully mahuman na gining kuan. Pero ang katong giingon ni sir katong gadget, I think murag kinahanglan gito because sa katong PUB modernization niya ang katusang mga year model kay ang kanimanggong TNVS ang dawaton is 3 years, but dingon po si Director Monte Alto, if I must say nga di na nato hilabtan tong nadawat na katong bag-o lang kay ay natuglabot kay 2016 og 3 years ang atong dawaton di na ma-qualify. Yan invest good mo. So ay na lang tong kuan, that will show nga kami sad nangita sad mi og kuan nga di sad mi maka ni-invest sad good mo. Ana. So nakita nimo ang punto po ni director nga ibingon siya nga ayon na naglabti katong nadawat na kay di na siya limited sa katong 3 years kay nadawat naman to. So atong i-apply tong 3 years nga bag-o nga model katong bag-o nga nadawat ato. So I think that would be beneficial sa inyo ha. Even yung pending PA ninyo na at least ko ana assured na siya basta nadawat na lang namo ang application even before. Thank you. Additional info, Sir Ray Elna. Sa ato lang pong kuan is, kini pong, actually doon na yung mga daghang kay mga provisional authority nga ready for release. Sa ato record 100 plus pa na release, pero doon na yung daghang ready nga provisional for release. Wala lang gi-claim sa mga applicants. Muna nga, since ka na provisional authority, ako nang ginan sila, ibalik lang na dito lang na siya gamao desisyon. Kaya po, Sa ito pa, nanay order ang LTFRB nga approve na yung 100. Pero why claim? Provisional authority. Provisional authority. Essentially provisional Pero why authority. claim? Wala So gi-claim. what will happen to that? Ang amo lang gikuan since ready na mo manang puna sila hearing, ready amo lang gikuan dito na type of decision. Okay. Dapat yung sa ang kuan magud po is compliance sa mga requirements. Dagan kay mga pending applications sa opisina nga kulang sa requirements. Wala kang gano. Kini magud na sa sige ra mo na silang ga-operate. Since doon natin moratorium sa apprehension sa TNV, sila silang ga-operate. Yung nilang nasa ilang kuan, ingano po may magkuan pa, total ga-operate naman mi. Dapat tunta, since i-comply nila ilang mga requirements, o kung sa mga requirements, i-comply nila, para yun ma-release na ito ang ilang desisyon. Sa iba, kami manggod i-blame po sa central office, nga nga hinay among releasing. Pero doon na po participation ng applicants, nga pong wala nilagi comply ang mga requirements. Time will come nga, kung di ko na nila comply, amo na i-dismiss. Kuhan lang ko sa atong TNC, ikaw sa ang atong mga applicant na to comply sa mga requirements. At this point of time, I recognize Ricos Minya of DYLA, Greg Rubio of the Freeman, Mr. Allen Alenio, kisa pa. Okay. Doon ay question dere kanina. Unsa ko na definition sa what category ang TNBS, no? Is that public or Or private. is that public or private? Kay kuan ma, is there any law that could define that TNVS? Naaman na butang sa public katong PUB modernization katong Department Order 2017-11 ba to sa katong 2017 na-appeal man na-mention man unsa ang TNBS sa definition. So naaman dito nabutang. So kuan na define public
public utility. PUB, MP mo to, public utility. But so, maybe as far as the Department of Transportation is concerned, na-appeal man siya ang definition dito. As long as attached sa public utility vehicle, di ba? Kanang apps nga iwan ni TNVS, attached man na sa public utility, di ba? So, under sa role sa DOTR and LTFRB. Kaning mga TNVS nga mga application-based companies, they get accreditation also from the LTFRB, Sir Eli. So, in fact, i-renew na nila ilang accreditation bago sila pod maka-operate. So, the fact nga ang accreditation gikan sa LTFRB, ang category ani is public. Oh, na sila accreditation nga kuan. Gihatag po na sa among central office nga kuan. Any reaction, Sir Wes and Sir Rolly, sa ilang statement? Kami, sir, mo sunod mami kung unsay tuman na balaod sa LTFRB. Mo process may kung unsay among i-process. Kani manggod, wala pa gid ni matubag sa Grab mismo, management. Ang Grab, why labot ang LTFRB? Oh, kay sa ako, So, this kining maong concern Ako nga lang magisgutan pangutana, sir. between you and Grab. ako lang pangutana na kami nag-submit og mga documents nga to sa Grab. So, si Grab mismo, mo submit po sa among documents nga to sa LTFRB for accreditation or PA. Now, nahitabo sa aran or ingnon nga tiksan na for hearing. Now, unsa man gi sakto ani sir? Una ba ang hearing o PA ang mauna before ang hearing? Or asa may una na kay ingon ang Grab na hearingon usa ang PA, then naapoy sa LTFRB na PA una ang hearing. Kanang amo lang concern na malinawan ming tanan unsay mauna gid ana kay kami dakpon magid mi karon nga magdagan nga wala pa mi PA. Opinion lang ako Basig mo na nakaingon nga wa mo appear sa hearing ang applicants kay paibawon sa Grab ang applicants nga dunay hearing. Now if Grab did not inform you, why mo to dito sa LTFRB? Di ba day tawgon ang aplikante gyud, attorney? Naaman ko ni na mga lawyers nga naka-register po sa amo, Riley, nga kuhan. So, we have to address our communication sa abogado. Kay naaman sila lawyer on record. So, ana nga i-address na among communication sa lawyers. Now, ang kanang PA, as far as I know, ang PA, dili man na mag-require nga nahuman na ang hearing sa PA. I am not aware of nga nga kuhan. Importante lang na dakit ang application. So once na-schedule siya, bisag wala pa ma-hearing, I think the PA can be issued, provided of course nga na-comply ang mga requirements. Kay number one, naman sa mga requirements ang pag-issue of PA, like for example, inspection nun po ng sakyanan, yan na po siya corresponding insurance. Gahapon, nagka-storya ko sa akong kaubang na in charge na ko, nga nung madugay man ang uban nga ma-release ang PA. Siya na uban attorney nga wasad ka comply pa niya, wasad makatunga diri, wa ma-inspect ang sakyanan. Naa say minimum nga requirement para maka-issue og PA. Dili pud ingon nga pag-file na nasa dain PA. Kay naman So, say pwedeng i-issue ang PA nga wa pay hearing. Kaysa ngan palang daan provisional authority. Exactly. After the hearing, you can decide whether this will become a permanent authority. Exactly. Decision na really, decision na. Decision na. Yung kanang PA day, good for 45 days na said siya. Di po siya ingon nga indefinite nga PA, but it can also be renewed. But ang usa lang gid concern namo sad nga kinahanglan pod mo tunga po didto kay naman po lagi to inspection lagi, and then naapoy kanang tong insurance kay mamo say concern gid namo nga dagan dito na say corresponding insurance sa tanahon sa namo. Mo to'y usapod nga concern sa among kuan. Ug na makatunga lang, ma-inspect lang, I don't think kinahanglan pang wato ng hearing. Kay nana nga kuan. I see. To Mr. Wis and Mr. Rolly, unsay ka maka-request ba mo nga ingnon niyo ang Grab nga, oy, paybaw aming na hearing karon maka-attend. Di ba? Actually, Sir Eli, concern na niya, dugay na ng concern, Jud, kanang parte sa hearing. Like in my case, I was scheduled for hearing way back 2018 pa. Pero 1 year ago. 1 year ago. Pero dito na ko nakahibaw nga nadi ko hearing pag March 2018
Sometimes September na. Pagtanaw nako nga nako sa master list. So wala jud ko ma-inform. Now, I was seeking for kanang reschedule ba. Pero sad to say, sa pag-reschedule gud karon niabot nam gud ang bag-ong requirement gud na kaning bank conformity, which is nga kinahanglan na mupirma ang bangko nga musugot sila nga for public among sakyanan. Now the question we have here manggod, and this is not only my Nganong naapil ang bangko ani? Because of This is- loan, loan ang sakyanan. yes, this is like requirements sa LTFRB, which is wala ni siya Tungod sa kay una. giloan ang sakyanan, magkinahanglan og authority sa bangko nga musugot sila. Correct, Ingon na correct. Okay. Now, the problem that Gawas tingali kung gipalit nimo sa sakyanan nga cash, ikaw na yung magbuot, di ba? yes, that's Okay. correct. Now, the problem that we have here, Manggod Sir Eli, is that sa like for example sa ako ang case nga on loan akong sakyanan, ang akong sakyanan is already 3 years old. Wala ni siya na kuan sa una nga mangayo mi bank conformity. Now, we tried ang uban namo sa among mga members namo ni adto sa ilang kanang bangko to ask for bank conformity to aron lang maka-comply mi sa LTFRB requirement. However, pag-abot sa bangko, ang each bank has its own kanang rules and regulation on how ilang kuanon ba. Like for example, one of the banks nangayo og at least 6 months payment in order na marelisan. Ang lain bangko nagdemand og full payment. Now, from a perspective of a small or kanang micro industry, sama na mo, we cannot afford to pay like hundreds and thousands just in order to comply. Mo usad na one of the reasons po nga nung daghan kaayong nga pending karon na applications sa LTFRB because of that. Because of, number one, it's not only a problem here sa Cebu, but it's a national problem sa TNVS tungod ang bank conformity. Now, we are asking LTFRB unta na if we can amend that, mas maayo unta jud para namo. Kay we, as a community, we want to comply with the government. Galing lang po, some of the requirements are beyond our capability to comply. Parehaning bank conformity. Pero sa ako na sabtan, Attorney Edwin, nga ning tumawla ning bank kining conformity paggawas sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Because that is part, di ba? Kana siyang bank conformity. Attorney, microphone. Mayo kay na-mention ni Sir ang bank conformity kay usa po na sa tinuod na giingon ni Sir nga usa sa nakalangan pag-comply nila. But bangutan na ko Sir kaning inyuhang mga application dugay naman ning na-receive sa LTFRB, di ba? Dugay naman ni nga mga applications. In fact, ako lang sang i-relay ang giingnan to na mo kahapon ang Grab nga di na nato na kinahanglan ang katong mga bank confirmation sa katong mga daan na nga naka-submit na. Ayaw na mag-mention na ni kuan dito sa katong among meeting kay ang katong mga bag-o kay gi-relay man na sa kuan niya. Ingon si director pud mismo na-recognize nga lisod naman na Gusbon. Ang let's say kamo nag-amortize na mo 3 o 4 ka tuig niya hapit na mahuman yung decision usbon ang inyong arrangement sa bangko. Bayagaw lang sad mo. So, ang last nga namong as late as gahapon, yung pamagingnan nga, ang katong bank confirmation sa katong bag-o to. Katong, ug na mo ipuli nga i-substitute, pulihan ninyo, karon ninyo isud, kay naman po'y kuan possibility nga pulihan ninyo, let's say for example, katong mga old na inyong kuan, hatchback ba itong uban, nya, pulihan ninyo, ug bag-ong isud ang sakyanan, mautoy kinahanglan bank conformity o kanang encumbered siya sa bangko. Pero katong para sa inyo na-receive 2016, 2017, di na to applicable tong bank certification So ato na as late as gahapon na among na kuanan
feedbackan. So, Mr. Luis Rivera, natubag ang imong pangutanan. Thank you, attorney. Nga ang daan nga mga applicants nga nakasubmit na dili na i-require anang bank conformity. Okay? Sir Allen Alinyo. May buntag unas tanan, no? Salamat ko sa 88 forum ni Mayor Elias Bakiro, no? Actually, dugay na ni request ko ini Mayor, di ba? Katong other problem pa. Okay. Chambara nga nagkadungan. Nagkadungan Because niya. Pasalamat sa ko sa intention ako LTFRB. pag-invite sa LTFRB ang modernization sa public Correct. transport. Oh. Ako, Chamba. I've been driving with Uber before. Part man yun ni sa akong advocacy, Mayor. Muna ni apil-apil ko ini. Kay naman ko sa war against drugs, no? Ni apil ko ini is a venue for me to educate my passengers, especially Filipino, about mental health, about drug addiction. Once I see it sa publish sa Grab and Uber before, nga you can be a part-time, at the same time, a private vehicle helping the community. Kuan man gud ni sa akong nasabtan, Sir Eli, it's like a carpool. It's like we are helping. Instead, magdakag sa kinan ni mo, Sir Eli, mo text na lang ka or mo book ka na ako so that dili na ka magdasay mo sa kinan. Musakay na lang ka na ako nga ingana nga way. So, magproblema kag parking, mag-Grab na lang ko or Uber. Ingana bitaw. Actually, the forum right now, we are requesting, it's like, maklaro bitaw ni tanan, Sir Eli, nga unsa magyoy mga requirements. Actually, Sir Attorney, there is no communication between us, the operator, I'm an operator driver the same time, between Grab and LTFRB. Mura bitaw mig ping-pong. Ang requirements sa Grab, lain, ang LTFRB lain sad. It's like, ingana bitaw, why clarity about ining, okay. Pero they answer Nahiring na ko at- excuse me. Oh. They answer si Attorney Antipisto ganina nga. Even the director yesterday niingon nga, oy Grab, pakitami sa inyong requirements kay aron ma-reconcile sa among requirement. Correct. Attorney? Karon na ni nang gawas, which is, I'm glad about it. Ako, I'll be honest, nahiring na ko 2017 or 18 ba to? Karon pa nako nakuha akong PA. Mo ni daghan kay rong na text na minaw na to ron sa imong Facebook tingali ni Sir Eli. Naana sila kompleto na human naghearing. Tubagon lang kuno sila sa LTFRB. Balik lang mo next week kay way mo pirma dere. And then mo ni akong siko na una nganong kami man ang operator and driver muy dakpon. Why don't you stop the operation of TNCs nga klaruhan ni ninyo pila na gyud ni nagdagan diri, and then let the TNCs company pay the operator and driver like what happened sa Uber, di ba nasuspenso ang Uber before, and Uber was paying with us katong since na suspenso sila. Ato na bitaw ning klaruhon kami muhangyo man gyud mi 1,500 gani na ko'y pangutana diin man nagikan ang 1,500 nga kinanglanon. I think the public must have choice. Either taxi ba sila or diri ba sila sa TNVS nga sakyanan mo. Ingon sila, mas limpyo magyud ni ang Grab. Nga kuan, pick upon guna na mo. Di inigikan, and then sa amo pang nakita is 3,500 na ron nagdagan. Mo ni ang istorya. But wa man gyud nakahatag yun ang exact data gyud pila gyud nagdagan diri sa Cebu. And then I learned from that interview sa atong Saturday, ni petition day ang taxi operator. Nganong wa man ni paibaw asad being partners, mo man na ilang ingon partners kuno mi. This is my business. Mura man ko ni siya partner, Sir Eli, nga ang apps ra ang gigamit sa Grab. Kami mo'y nagpuhunan sa sakyanan. Kami mo'y nipalit sa sakyanan. Kami So ang Grab nag-provide sa apps. apps ramang yun na Unya sila. ang Grab ning coordinate sa Coordinate. LTFRB. So mo ni among question, Pero diya may gisulti si Sir Ray Elnar a while ago that murag
kuan ba to? Moratorium sa dakop while speeding up the process nga makumpleto ang 1,500? Is that Boss Roy? Oh, Doon na it's siya gingon good nga nga. moratorium sa ang dakop while speeding up the process of completing the PS of 1,500. And then after Okay. that, bukod na. Sudakop na. Dakop na. Oh, sige. Boss Roy? Akong ginan doon ay moratorium kay tungod sa atong 1,000 under process na siya. Pero sa iyo na ako nga daghan ta og pending sa opisina. In fact, ta akong giyon sa unahan nga kami giblame nga wa na release. Kun po na doon na participation ng applicant. Kaya wa pud na comply nila ang mga requirements. Muna nga basig mo kuno niya kay madugay na nila i-claim na niya di na comply requirement. Yung kung na basig i-dismiss na namo. Correct. Tinuray good, sir, no, sa LTFRB, tanan ron nag-drive o grab wants to be legal. Let's be honest about that. Tanan good, sir. Tingali, mo lagi ni ang communication between LTFRB to the grab and to the operators and drivers. Mo man gyud ni problema good, Sir Eli. To Sir Ray Elnar and Attorney Edwin Antopisto, is there a possibility that we can call both the applicants and Grab in one sitting or during hearing? Para dungan. Yeah, kuan kay in fact during the hearing nga akong na kuanan naman say mutong nga gyud nga taga Grab gyud Israeli. Yeah, wala nga ang katong giingon ni sir nga they want to be legal. Kami sir join mi nimo ana nga we also very much want nga legal pud mo. Kay bisag ka ng mga dili mi malipay oy nga na dili legal. Kami sad we also want as much as you want nga kamo legal gid mo. Kay mo na pinaka-importante mo na nga we are really stretching unay mga kuwang gani you will notice nga dili mi mo dismiss dayon ha mo schedule mig usab mo nang usay malangay kay di mi mo dismiss dayon gawas gyud tong dili gyud mo to nga kapila na gyud mahiring di gyud mo wa gyud may kakita wa gyud papel pero we really walk the extra mile gyud layo jud kay sanan mo na nga in the kuana mo in the desire nga magkatabang gyud mi but ang katong kuan we expect kay ni augment sa mga tao paghimo gyud sa decision og kuan as late as gahapon nagidugangan na mo just to focus on the decision and the PA so we anticipate nga mahuman na ni kay I understand nga og naamoy plano nga naamoy request nga for certain adjustment and modification we will be in a better position to act on it as soon as we can wind up all of these pending applications so we expect sir kay gidugangan na pod ni director og manpower to address the specific concern. So we anticipate nga daghan ng mahitabo in the coming weeks. Thank you. So katong giingon ni Alin Alinio Attorney nga there are an estimated 3,500 kanang TNVS nga nag-operate without PS sama to may katinuuran and you will first speed up the process the completion of PS in this 1,500 before operating against them. One more giingon ni girelay ni si Ray but if I also remember right if my memory serves me right katong sa una ni submit to nangayo tag master list di ba to si Ray mangayo tag master list niya if I remember right purag sobra gito sa 1,005 tong master list nga 3,000 4,000 mao toy na I think na forward po to sa Manila di ba master list pero ang eventually ang pagkuan pod sa set pod ang ato manang Manila pod 1,005 ang nigawas ana so but to confirm katong giingon ni Allen dire nga sobra sa 1,000 even sa una katong master list gihatag sobra to sa 1,005 to confirm that thank you. Okay, balikan na to silang upat karon taon ato sang kuhaan og pamahayag si Sir Richard Alpahura. Mayong adlaw. Akong concern is about mahitungod ni siya sa UN Declaration sa International Day of Peace. Gitawag sa dig World Peace Day. Ang amuang kapunungan Interfaith Preachers and Educators Advocacy for Cultural Enlightenment. Amuhimo sa iyahang ikapito nga Interfaith World Peace Day Festival karong September 21 hangtod sa 28. Now, anong gisgutan na nako? Since 1981,
ang United Nations ni-declare og kanang International Day of Peace nga ang tanan nga mga member state nga people to people, mga government magkihimo og event para sa observance, pag-inculcate may tungod sa kalinaw. Importante kay ni kay ang tanang sektor na kinahanglan kalinaw, government, religion, and business. Hisgot kag mga transport, ang problema na mo diha sa peace kanang road range. Na mga driver usahay nga hari sa karsada. So, gani ang Pope, dunay statement ana may tungod sa road range. Ang punto nako, kanang kami, doon namin mga paagi nga mapaabot na mo ngadto sa mga tao, unsaon pag-celebrate ang kalinaw. Doon namin unom ka mga event nga gilatid sulod sa 8 ka adlaw. Unya, mahinungdanon kayo ni aron ang mga kabatanunan, mga hamtong, o kanang mga sakto na pangidaron, maghimo og mga kalihukan mahitungod sa kalinaw. Unsa man na? Ni ka September 21 maghimo mi og Walk for Peace anha na manukad sa Puente Osmeña hangtod sa Plaza Independencia. Naa diha ang tanang tinuhuan, Catholic, Christian, Protestant, Buddhist, Muslim, Hindu, and even kanang mga indigenous people's religion. Ang tanan mga stakeholders participating faith ato ang gi-cooperate para makita kita diri sa Cebu City nga duna kitay effort para sa kalinaw. Last 3 weeks natayog ta nga dunay kanang suicide bombing nahitabo somewhere diri sa Philippines. Second na nga nahitabo nga kanang dunay suicide bombing, no? Ang ato ang punto ana dili maayo nga kanunay kitang himuon ang violence isip action sa pagsulbad nato sa kanang oppression, injustice, whatever. Now, ang United Nations nihimo siya karon og kanang theme. Unya lawom ni ang yang theme pagkakaron for 2019. Ang yang theme giingon climate action for peace. Nganong inaana man? Tungod kay nakita sa scholars research ang maabot nga conflict aside from conflict of values, conflict of culture, conflict of belief, mao ang conflict sa mga tao tungod sa pagkausab na sa climate kay mag-ilog na ni og territory, mag-ilog na ni space, mukos migration, disasters, death, and health, mga illness. So, mo na nga, doon natin mga program gigahin, ana. Sikan, kanang doon natin program nga, Healing the Land. Kanang doon ay mga tanan nga mga relihiyon, tanan nga mga faith-based organization nga participating, muhimo og kanang ritual, nga doon na ni reflection sa tao og sa yuta, nga mahil ang atuang pagkatao. Ikatulo, doon natay kanang mura-mura bitaw kanang gabi sa kabilin. Pero kini siya, mura ni siya gabi adlaw sa pagtuo. Ang mga student ini, especially katong kinasa K-12, kanang ato ang pasuruyon sa mga managlahi nga temple, mga mosque, mga churches, mga place of worship aron makita nila ang kalainan, pinagi sa kalainan dunay point of reference nganong kinahanglan nga magkahiusa ta bisag lahi-lahi ta og religious belief. Then doon natay forum on climate change nga pagabuhaton. Doon natay concert sa peace. Nya dito sa Independencia nag-andam tag mga booth kanang interpret booth diin ang mga participating groups makakita mo display sa ilahang mga goods, mga items nga mo reflect sa ilahang culture, sa ilang lifestyle. Matag kanang gitawag sa philosophy o sa humanities of 10 major religion, managlahi nag cultural expression, ma-express na pinagi sa food, ma-express na pinagi sa ilang clothing o sa ilang mga ethics. So mao na ang ato ang mga concern. Thank you, Mayor. Okay, thank you. Next question from Rico Osmeña. Good morning also from Daily Tribune newspaper. Akong pangutana lang sa TNVS concern ba? So do you have to LTFRB sir at ARD Ray, do the TNVS people or applicants have to really pass through Uber or Grab kay maybe this has become another bureaucracy ba? Since we have PUJs like applying PUJs right now na direct man ta sa LTFRB,
although it can be a check and balance thing, but ang tanaw na ko, basin natay added bureaucracy on this. And then, isn't this alarming na ang atong quota or atong limit up to 1,500 na TNVS, unya, suddenly it reaches to 3,500. So, natay suliran in terms of monitoring this. No? And then, dako kayong implication. Now, karong gani na ato nang gi-regulate, ingon ani na ang increase, the more tingali na basin kuan ba kung ang atong monitoring system hinay mo samot or mo abuse gap o mo dako ang suliran nato. Okay. Attorney, Boss Ray, ang pangutana, doon na ba'y posibilidad nga ang TNVS di na moagi grab, diretso na lang sa LTFRB? As of now, katong giingon ako ganina, gi-mention ako, if you remember ganina, akong gilakbit og sulti nga di naman kinahanglan nga mo akuhag accreditation sa Grab or Uber para maka-apply ang usa ka aplikante aning TNVS. This is different from before. Karon doon na common supply base, meaning ang usa ka aplikante og makakuha siya og prangkisa, he can go to whatever TNVS company that he likes. Pero ang reality man karon siguro sa Cebu, limited lang ang ga-offer. Murag ang dominant karon ang Grab man, kay wa man tay siguro Uber karon, di ba? Sa una, kinahanglan ang accreditation ug why accreditation sa TNVS company. So mo nang ang pangutana nga makaditso ba sa LTFRB, makaditso. Although because sa una nga dependent mangod sa Grab, nadayon siya ba? Nadayon siya kay naki-coordinate man ang aplikante, let's say 2016, 2017 sa kaning TNVS nga company, like for example kaning Grab, pag-issue atong common supply base na continue na lang gitabangan gyapon siya sa Grab, murag maura gyapon ang setup, pero ang existing regulation allows an applicant to file an application even without the accreditation from Grab or any other TNVS company. Now, ang pangutana ni Sir karon, kinahanglan bang i-regulate dili ba maabot nga panahon nga dili, but as of now ang atong regulations regulate the TNVS. Kaning mga atong sakyanan katong sama sa giingon ni Sir Ray nga og mahuman gid atong mga prangkisa, mga PE tanan prangkisa, it's also possible nga doon na sa gyud dakop, doon na gyud dakop in the future, di po ta ka rule out ana. Dana, so but as the law and the rules stand right now, atong rules sa DOTR, LTFRB, ato ginang gi-regulate, ato ginang gi-regulate pagkakaron. So mo na nga sige tag kuan nag-issue tag nag-hearing ta para maka-issue tag prangkisa. But minimal ra man sad ang pag-regulate ana. Dili man kapila man gud mo adto sa opisina. Kanang pag-hearing normally kapila ra man na once every pila ra man na 2 years man siguro, 2 years man na ang effectivity sa kuan. So mas may na magkita sa tapanagsa. Minimal ra man na, di man na og wa lang gyud tay binuang, minimal ra kay na tagsa ra kitang magkita. Thank you. Katong giingon nimo, Attorney Antepuesto, nga ang provisional authority is good only for 45 days. What will happen after 45 days? Og wa pa mahuman ang decision, pwede siyang ma-renew. Okay. Pwede siyang ma-renew. Kining nakoy question sa LTFRB. Unsa itong ika-advise sa mga transport operators, because according to Director Eduardo Montalto Jr., that i-group na ang mga transport operators, no, either corporation or cooperative. Now, considering that June 30, 2020 deadline is fast approaching, unsa may atong i-advise sa atong mga transport operators? Should they order modern units now? Doon na siya, in fact, doon na dili mi mo transact, dili na mo dapat ang transaction sa single operator, kung dili sila membro sa usa ka cooperative or corporation. Basta na namong gibuhat para nga mapugos yun sila o consolidate sa ilang mga franchises. Sa ato pa, og naay mga jeep de pasahero, for example, or taxi or buses, kansang franchise mo expire within this month or next month,
di na madawat. Pwede naman dawaton pero doon na siya magpakita na siya nga dapat membro na siya sa usa ka cooperative or nasa corporation while on process pa ang ilang dagdagan magud kay mga cooperative nga on process pa ang ilang approval sa ilang cooperative. Muna amo lang na silang gidat as long as makapakita na sa mga gi-process ang ilang Pero kinahanglan i-join sa either corporation or cooperative. For example, I am a transport operator and I own the 10 units. Kanya mo, apply ko renewal sa LTFRB. And considering individual man ko, dawaton pa ko, di ba? Pwede makapakita siya og proof na membro siya sa membro siya. Cooperative nga. Pero pending pa unsay logic Sir Ray Elnar nga giingon man didto nga kinahanglang dunay common fleet garage. Karon og duna siya separate garage unya katong iyang giingon nga membro ko anang grupuha dunay laing garage. Kuan magud po na once juridical entity na kausanan na siya ka grupo dapat duna na siya common garage. Para ang purpose man gud ana kay doon ang guna gitawag nato og kanang naorang kining para ber mo gawas ang sa kining naorang inspeksyon ang unit sa dili pa mo gawas sa garage. So unsa to sir na kanang maintenance officer unsa to na nga makagawas ang unit lang kung na inspeksyon na sa ilang kanang maintenance officer nila. Sa ato pa maka-assure gyud ang nigawas nga unit roadworthy na siya. Ang purpose po dana is para ma-regulate ang deployment sa mga unit. Dili pareha karon nga maglumba na sila magilog pasahero dili karon depende sa demand sa pasahero. Sa ato pa di na ka makakita nga maglanat ang mga pasaheroan din. Kung dunay demand, ang demand na every 5 minutes deploy tag mga units. Dagan pagod every 3, every 2, every 1 minute deploy tag. Sa ato pa way standby nga mga pasahero sa dalan. So there should be a designated traffic officer. Taga-traffic sa ilang units. I mean, safety officer dito akong ito, maintenance officer, safety officer. Dili, safety officer. Dapat ang public utility vehicle mo gawa sa iyang ride, dapat doon ay certification sa safety officer nga siya, roadworthy siya. Sa ato pa, di nata makadungog nga inigawa sa jeep bangga dito kay nawad ag brake. Madugang lang ko kay nangutana man si Sir Elio kung unsay atong ma-advise sa operator. Akong personal advice nga dapat og asa sila mo pili po sila kanang klaro pod nga organization. Kana pong di pod fly by night lang pod nga mga organization kay sila ra magyapoy problema. Kanang mga klaro pod nga legitimate gyud nga mga papel kay kana pong uban basic dili pod so ang masakripisyo ang operator ra gyapon atong kuan. So make sure nga nakaibaw gyud mo naamoy apilan nga mga organization, you also are aware dili lang ingon nga wa gyud mo kalibutan. So make sure nga legitimate gyud ang papilan ng mga association or corporation or cooperative. Ana po sa basic nga advice. May I recognize Mr. Emmanuel Ems Espina, the editor of Mabuhay Magazine. Next question from Rico Minya. I remember si LTFRB chair si Del Graba was here last week. Ang iyang sugyot, sir, na by route, labi na kinang ato mga public utility jeepneys, by route ang ilang cooperative. Like for example, Lahog. Lahog to Carbon. I-organize. Dili kay magtukod tag cooperative na whole Cebu City. Katakatag ba? Di, That's what we're doing right now, sir. Mao ba na, sir? Or bisag unsa na lang cooperative or mao na para ma-control gyud sa one operator one route na siya. Pero doon na magyubang cooperative nga doon na sila mga daghan sila mga ruta nga mga membro nila kay pamembro mi kay na ruta nako pamembro ko diha mo na ruta nako provided nga ang tanang sa kada ruta nila makabot lang sila og 15. At least 15 units. 1.5. Dila na tong 10 man to sa una. 15 units. Karon at least 1.5.
Ang mahitabo man sa gudana og mag-consolidate na usa na lang siya ka franchise number niya. Lisod man sad kayo og usa ka franchise number niya, maglain-lain og ruta. So maglibog sad ta. So daghan siya, let's say for example, usa ka gatos nga prangkisa i-consolidate. What will result that usa naman ka number ma-consolidate naman siya. So even sa matter of administrative order kana procedure, mas maayod nga pareha ra gyud og ruta kay usa ra man ka case number. Yeah. Kaya pananglitan, one cooperative, one route, Lapu-Lapu, Cebu City. Yung na. So, what na yung makasud lain? Kay by bidding man kuno ni. Is it true? So, og i-bid nimo na nga ang imong ruta karon is Talisay, Cebu City. One cooperative, one group, one route. Na di na masudlan naglain. Di, pagka ang usa ka ruta kulang na siya. Kulang na siya. Ma-addition na paitan. Kanang ruta 50 kulang pag 50 na. Ang 50, ma-open ang 50. Kanang 50, dili na ma-automatic ata i-bidding na siya. Pero usually mga dili kay doon naman tayo kuanan ang dagag priority ang base operator. Sa ato pamatag yun na ang operatora. So, after the base operator, mayog, oy, duha na ka 15, 30. Nya moingon ang cooperative, di na mo kaya. Kukuha na mo laing cooperative. May na nanay 50, di na mo na kayo. Naim laing mo bid. Okay, sila mo bid, sila mo daw. Pero sa ato pa duha na sila. Pero mo execute sila undertaking na mo undergo sila og one fleet, one common management. Sa ato pa ma-control ang deployment. Now, correct me if I'm wrong. Kay daghan naman kung nasuwat sa daning artikulo for Sunstar Cebu. First, naingon to si Benjamin Ryan Yu, ang chairman sa Citrasco, that Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines, or DBP, has a combined asset of a little more 1 billion pesos to finance the loan of kato mga apply for modernization. Is that enough for that so-called 40,000 units to be modernized? Murag di nakaigo ng 1 billion. O so, doon na ba hangyo ang LT Parbe nga, oy, Land Bank, DBP, punin nyo na. 10 billion. Sir Ray. Medyo no comment lang tingali. Magulat lang tao dun sa mga development. Kami kang 1 billion. 1 billion. Ikuan lang na to, pila ka number of units ang sa nationwide. Basig kulang o sobra or kulang. Basin pong naay maka-afford, no? Basig pong naay maka. Basig naay corporation. Doon na magod po yung ubang mga corporation. In fact, doon na niya adto dito sa opisina na siya 18 units. Gikas na niya. Kaya mo sulod siya. Di man po nato ma-anticipate kung sa gawin niya o gilon ba niya tanan. I see. Now, kanang giingon nila nga requirements like global positioning system or GPS, Wi-Fi, dashboard camera, automatic fare collection. Kada na bang upat ang requirements? Doon na payo sa sir, ang speed limiter, except sa taxi. Except All other denomination gi-require na sila speed limiter. Katupat, gi-require na sila tanan. So, unsang sistemahan ng automatic fare collection? Ang automatic fare collection murag applicable ra na sa highly urbanized city. Dili na automatic fare collection ka sa bukid, dili murag di kay usa walay signal, murag di na mo apply. Pero naibawan ako murag na do ko nabasa kana applicable na kwanto siya, correct me if I'm wrong. Basta aplica sa highly urbanized city katong top na siya. So mura lang kag nagdaog ATM. No? Nga pilay plate dong 960. Di ba og non-aircon ko no? Di modernize na sakyanan. Non-aircon perme ang 8 pesos minimum. Unya og aircon plus 20%. So mahimo ng 160 and 20%, so 960 na imong minimum. So unsa man nato pag ang kuan ang sistema tingali na sir. Pag sud nimo tap ka, makita ang makuan dito ang origin. Pag gawas nimo tap ka, makuha na ang destination. Ang distance. Sa ato pang imong pundo sa card, makuha anto siya depende sa lens so na ang imong card na usag gatos pesos na ang plate no Hinahin 960. Makuha anto siya 960. Pero unsa man na pag-reconcile for example taxi nga or jeep nga moabang man dito
Asa man imong plite? Oh. Pagka Naay kwan dito. Naay automatic connection. Okay. Umingon nga taxi. Ang abangan ani is 1,200. Kunya, sir, 200 man ni kay puro naman card tong giplite. Ang kuan sa gudana sa nga ang direction man sa gudaning modernization og full gyud siya nga implementation nga ang tumong sad nga ang mga drivers kanang with salaries na. With Kanang salaries dili na. ingon- Wa dili na'y ingon- abang. Di na ingon na kanang boundary Sir Eli. Wa na. So, So, mo na that will justify nga ang operator kinahanglan mo sweldo sa ilang driver. Ya di na pud magkompetensyas dan nga Wow. kisay maka daghan kay fixed naman ang salary. So Bitaw, no? usa po na siya sa component na mention ako kanina nga dili lang ang sakyanan modernization but even the process including that one kanang salaried na ang mga drivers. Tama nindot ni. So this is part of the modernization program. Kay usayo ko sa really good maglumba mo kuno mga driver kay padak anay kisay kita kay base man pud ilang ginansya sa ilang masakay. Siya mo naglumba anay. Lumba o pamasero. Og na kay fixed nga salary. Lumba na o pangatog. Oh. Nanay fix salary. Di na kuha na kanang medyo di na magagad gyud sa Pinaspasay. Okay. Medyo One question, so akong kuhaan og parting words ang ato mga guest starting from Sir Rolly Isugan. Kami dako kayo magpasalamat sa iyong programa, sir. Sa attorney, si Ray. Nada ipahabol ng pangutana, pwede ba, sir? Sige. Nakoy nangutana din nga kauban po namo. Na kana sila bagong sakyanan, pwede ba nila applyan for PA? I-apply nila nga to sa Grab. Nya mao to nga ang requirements mo follow sa requirements sa LTFRB nga dili pa siya Grab ready ang sakyanan. Pwede ba na siya, attorney? ang ipasabot na sir nga na siya existing application nga pending Wala pa. o wala pa siya Apply siya. katong gingon ako kanina nga basic na nga nana po kay application na lakit di man may ka-issue po dog PA nga wa pasad na mo madawat yun ang application ug wa mo application dili sad may ka-issue og ng PA kay kuan man basic man pud na nga nagid may record ko nga nadakit na mo kung bag-o siya kay naman ko uban nga naisakyanan gusto nilang pulihan pud na lang sila application na pero kanang imong gipasabot og wa gyud siya application wa dili may ka-issue og PA ana. Bitaw, no? Kay kanang PA is temporary ra magod. Exactly. Na inigtan-aw nga compliant ka sa requirements nya bag-o ang imong sakyanan, okay? Tagaan kag provisional authority. But na kay Pending application. hearing. Yeah, exactly. Okay. Salamat kay attorney. Okay, arita ni Mr. Wiz Rivera sa iyang parting statement. First of all, Sir Eli, salamat sa 888 Forum o sa LTFRB sa pagkatubang na mo. Just kind of follow up lang na question, no? Kay wa mamanggon ni ma-answer jud niya. Daghan kay text akong nadawat karon regarding ani. So ako na lang ni ipangutana sa ato ang kan. Attorney, sa among mga members rig naglibog do na magsagod may mga kanang inclined po sa balaod ba kung asa man jud nabilong ang TNVS kay if mo quote mo ta sa RA 4136 sa definition or sa kanang kuan sa TNVS di man gud mi mo bilong kuno diha so ang pangutana ng ani is asa man jud may parte sa balaod na suod. Well, Opinion lang. opinion lang Ang Republic Act 4136 mo na gigamit sa Land Transportation Office and the registration of vehicles. But Land Transportation Office and Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB has a different different rules and regulation considering it is dealing with public utility vehicles. Okay, Tony? Ikaw na po, Dr. Ni. mo na siya nga kuan ang kanimang kong mga sakyanan niya when we engage in business mahog na gyud siya common career kanang di na siya elevate na siya ba di na siya when you offer your service to the public for a fee di man libre ginegosyo siya so aduna na gyud element nga gihimo na siya common career under the civil code so kay ginegosyo naman siya but og
mo na nga naman tayo gitawag kaning private careers o common careers. Yeah, mo na nga di man siya purely private kay you are offering your service to the public. Di man siya exclusive for a certain consideration. Business man gud siya. Wa man siguro I don't know nabay ni kuan nga dili business man gud siguro ni siya kin invest man gud mo. You do not expect nga wa mo'y return, di ba? So di adapita mo na dapita nga doon na po'y participation nga gi-regulate gud sa gobyerno kay doon naman siya element of offering your service for a certain consideration. Business magyapon siya ana nga aspect. I-simplify lang ako na siya nga kuan based sa civil code nga definition sa common career and private careers. And pinaka number 1 ato katong giingon nimo nga ang accreditation nila gikan sa DOTR. Oh, exactly. Diba? Sa amo sa UTPRB ang kanang TNB. So mahog sila og public yan. Ah. Okay, But okay ako na lang si Ruting Bon really nga akong pagkuan siguro daghan kayong salamat on behalf sa among director nga imo ming gitagag higayon nga maka through sa imong programa makatubang ni ninyong tanan kay we need forums like this, fora like this kay para magkaabot gyud ta kay even just a simple kan makastorya ta dako kay may tabo daghan kayo positive things that will happen. Thank you very much. Okay. Sa parting words ni Sir Ray Elnar. Nasulti naman tingali ni Attorney Antipuesto tanan. Ako lang kuan sa ang mga pending na to applicants at ilang application sa follow-up lang niyo kay di lang ta mo ulat nga ma-dismiss ang application kay daghan kay nangita og TNVS nga franchise. Thank you, sir. Okay. 30 seconds parting words from Sir Richard Alpahura. Good morning. Salamat kayo no sa tanan nga niya karon sa 888 Forum. Thank you kayo Mayor og hinauton ako nga ang advocacy nato sa kalinaw magpadayon. Okay. Salamat. That ends our forum for today. Thank you for coming. Praise God.